Hurot jud ako na imong lastiko ron. Ah. Oy, nakuha na isa. Bungkig na ni. Hala, nakuha na niyang isa bay. Bura ka daw og mahurot na nimo. Kagamay ana. Bura ko noy. Di man day kadaog. Hala, naka minus 1 man day ko. Wala gyud, hinay gyud taklubo. Ako na pod be, ako ning burakon. Hala, mahurot niya bay. Alangan, hawd ko aning dinampa ay dugay na ko sa kalihukan ani. Alangan, gi minus 1 raman to na ako. Minus 1 na itaron ha. Minus 1 dito, taklubo mong ito, masuko man kag mapildi. Sige, tagpulo na pud ta pero minus 1 na ita ha. 2, 4, 6, 8, 10. Sige, nara akong pulo oh. Sige, tayo sa ha, maghihap sa ako. 2, 4, 6, 8, 10. Ara oh. Sige na, magsugod na ta para makabalos na ko. Sige, sige, aron mahurot na na imo. Hinay kayang minus 1. Alangan, di mo ko kabaluan eh. Kus ka pod. Bert, di ta mag-away ha. Amigo ra biya ta, basig masuko kag mapildi ka. Dili lagi, amigo man taag. Bantay ka ha. Hala, dula-dula na po sila gastik ko oh. Hala noy, muintil ta sa ilahang dula noy. Sige, kay naabya tayo mga lastik ko. May pahot doon na to nilang lastik ko. Ngi, kung dili na sila magpa-apel. Aw, dali ra na noy, atong kawaton. Testingan sana kuha kung magpa-apel ba sila. Uy, paapil ako ninyong dampa be. Ngi, nanapot si Bugnoy yo. Nadi kay lastik ko. Namo ko lastik ko dara oh. Hmm? Kagamay ra ana, mangamong palang na. Sige na good, ulit man kay mo. Di lagi may paapil ug gamay rin mo lastiko, kansi kay mi. Mga ulit yung kay mo, babanta lang yung mo do. Hawa na, samok-samok ramang ka, piktan ti karon. Mga ulit man kay mo, banta lang yun mo. Sige na Bert, bura ka na Bert. Uy, bantayin ninyo ha, inigupatan sila daghan ha. Noy, idritsog dagan ang lastik ko ha, kay di man gud sila pa-inter. Awan noy, awan noy, nagpatad na sila daghan noy oh. Bert, utdanay na niya, 100 day na ni. Sige, shoot na niya ako ah. Noy, daghan na noy. Kana noy, kana noy. Ako yung nagburak ha. Hala Bert, si Bugnoy gidagan ang lastik ko. Eh, gishoot na ako kung lastik ko, gikuha na to na. Balik mo kung lastik ko na. Dak, tagam, ulit man.